Uy, Jong. Paps, puti ka may tirada. Asa ka? La, Mr. Lim, maghagwas. Magbas ay ka. Matapulan makay ka. Sus, og magtinapulan ta. Di na ka kwarta. Soldado na, soldado na. Pakyawan gay no. Pagyawan, pasideline na tadi abi. Yaw, yakural, gigibayaran ako daan. Ah, grabe bugka. Uy, sabay ako babalag, 30% lang. Ayaw, lagi kay na gihatag na sa kuwang bayadaan. Lisod na kayo. Ah, grabe ulita. Sa nimo, uy, di makapasabay. Mangagbas ang ganita. Kadagag mga agbasanan riyo pang walang gud sa itong mga silingan gud. Basta ako nakauna ka Mr. Lim. Uy, man na ba, inibayad na daan ba? Sabiyata ba? Dahil sunod na kay ingnon na tika og nay magpahagbas sa kuwalan kay apilon ta ka. Iya mauna na ko kay sayo kong sugod. Ulita, mata, uy. Si Mr. Lim, day akong hangyoon. Kaya siya may nagsugo si Muha. Amo ka, oy. May pagwa ko nagpadala sa akong uwag da. Suko rin si Mr. Lim sa kuha. Nagalaglagaraw. Bahala si Mr. Lim oy. Tiwason ako itong gagbas ito unsa man niyang gihatag nga grass cutter daw nga gunting man ni. Dalaan ako panumbahay sa arog dito maurot yang sagbot. Putang igit na ang bakla oh. Bantay na kasukuha. Jawas! Suga magdagan eh. Igagam siguro silang naruto. Naar kay adlaw sa kuhang bakla ka. Kusog kay kamudagan na masakpan lagi ikab. Ikaw yung hagbason ako wab. Slim! Slim! Hoy! Yati, manimbuangan ni natulog pa man siguro ning kagwangan ni. Tagdugay mo ni mo mata ba? Mag-initiative na lang kong hinlo dire para inig mata niya hinlo na diya. Mr. Lim! Uy! Kali mo na uy. Sama kayo ka, Joe, ah. Uy! Wala ko, B. Pasideline na tagpuan, B. Sa iwan mo na ban-ban, oy. Sakit ka sa matang adlaw ba? Natulog pa, oh. Tulog, mauna. Kay tapulan po gaday kay ka. Sige ra panugo. Pasabay ako, B. Sa nangagbas ba? Kwarta lang, good. Ha? Di ba naman yung mga agbasanan? Sing, ano mo nga naggikan na ng magpahagbas ko kay Ang Mang paploy. Sweldo? Di mo nang ibayran daan. Mga agbas. Sabay ako, B. Takara ka, wala ko to bayari. Ah, wabiyari. Gano'n, nakagbas man si Paploy dito nga. Pinakyawan pa dito to. Pinakyawan? Yati siya ginumataan, di ba? Ay, tama dahil pre, pinakyawan na pre. Katong niaging bulan, wala ko nagibayaran niya. Karoon pa gitrabaho sa buang. Ay, di na lang ko, pre. Ibasig na kurot ay magibayad siya, ha? Yan na pre, uli na ito pre. Ba't na kay ka, matugog ba? Boy lang yung sideline da. Hawa na, gawas na, sikat na kay ka. Uy, Pops! Uy, Salim, Wataan na niyo mo lagi ba? Dugaya po ni mo mamatay. Dugay ko mata, pero gamay pa kayo kagagi ba? Sige lang good, basta inay-inayan, nalagyan ako ni. Ano ka naman mong gigamit? Wala ba ni mo gamita tong grass cutter gatay na ko si Mua? Huwag ka ni akong gamiton, isa katuig pa kung maghinilo dre. Huwag ka ni, dali ra kayo. Wala ra ni isa kabulan. Asa mo lagi ka na na? Ngawat mo ka. Pakar mo ka mo, guna initiative na nako na magdalag inani. Kuan mo yan ni Bi. Sa man. Stop sana dira. Ako sa stop, nagdala na kay kong lagaraw, pa-stop na nung kunin mo dre. Sa muka ni mo. Uy, nakoy patrabaho lahi sa Mua. Na, unsa man yung mataan ni mo, kay klaro yung ka kay kanila. Uy, na lahi na. Alamiya son tulog eh. Uy. Unang ganahan akong papi ba kay na initiative ba? Nangino na daan no? Kamay ni tawan. Uy. Puti, kamay ugaw man na gini akong motor. Sige mong gugulan ba? Muna niya may patrabaho siya. Kwanto Kay ba? klaro ng tawanan ni, unsa man na? Hinluis akong motor dito ah. Sa iluan ang motor. Muka ni mo, magyaw-yaw naman hinuon ka. Hinluis sa ito no, kay hugaw kayo. Wa man kay klaro kasabot, Mr. Lim. Ang sabot na to, manghinlura, naabot na magtrapo-trapo sa motor. Dali na ako ka istorya, Paps. Mareklamo ka or masakit ko diri ah. Ay, si Kuan Dra, mo na nakadaot si Mua, kay Munguan, di ibala, di na ni mo. Tara na. Kumulay na dali. Dali ka istorya. Asa naman yung motor, be? Kani, hinluin eh. Sama ni Bro. After this, you see that? Nagkala ko yung motor sa Ay, rin. sila lang nagyaw-yaw. Drasok din na kay para umana ka diretso. Unsa man nga nagkapalayo ni Kadriya? Mukha, ako gaparipo. Ako na mga motor tara na pag-isa outside oh. Gawa pula ni Mr. Limoy. Malamang, sige magulan. Lapo kayo. Yan na, Ikaw Bi. ron di trapo ni. Nag-struggle di ko ganina na akong Apple ID ba? Sa'yo pula ID. Naunsa naman yung gobyerno nga bago bagay ta nagkalisod sa national ID na po yung Apple ID. Ka na pagka-ignorante ni mong animal kang buhanga ka. Unsa man? Sila gobyerno Apple ID.
Usa man nga pula ID dai. Sa cellphone manggod ni. Ay sa cellphone na. Abi na kung isiwan og tagbag kong ID. Dugay ako makalagin. Ba't man siguro na akong ligid? Abi na yung trabaho, Pat! Sorry, Mr. Lim. Abi na kong ligid ba? Abi na akong ligid ba? Ay po, samog lagi. Kaya nga narapo ko diriya. Ako rang gitsig na ba kay Flatman? Imo man gitrapuan akong naong pahangini na atay hupi. Siyang ini. Tay hupi! Imong gitrapuan akong naong murag ligid, buang ka. Grabe po ni motora ni Mr. Lim. Uy, pareha man ni siya. Hugaw. Pareha sila siya motor. Hugaw. Oy, basta man pagtrapon mo sa motor. Tanaw, sinaw na kayo na. Kapag kayo kutkot sa mga hugawan eh. Dagang yung sigyaw-yaw, buang ka, may trabaho may sigyaw-yaw. Tataya, Paps. Ano siya naman pa diya? Tapol, Paps, gilaay ko ba? Ay, labot na po. Tapol ka diya. Gusto ko mukaon pero kitapol ko ba? Alisa dire, Alisa dire. Ano siya naman po na na? Alisa na! Alisa dire na sigyaw-yaw. Grabe, dyan yung mataan eh. Unsa naman po? Gusto ko mukaon pero ngitig ko. Ah, grabe mo lang magkag napungkol, Mr. Lim. Kada ko ni mong lawas, pati pagungit tapol. Wala pa ko energy. Sige na, sige na. Taan eh. Mukha ni mo. Uy, isa man, sagit ko dire. Oh. Bebe, bebe. Sige na. Taan eh, grabe. Butok ni ba? Igor mo nga may tayo na inaya. Grabe, mataan eh. Parsahan ko nung mayo, Mr. Lim. Umukaon man ka! Ako wala niya! Abi, nung kapil ko. Sige na. Ako ni. Oo nga. Kaya gun! Takla, buli mo nga nga po. Kamo nag-brace ka, isang kakaon! Ayaw, di yaw-yaw. Napaisod yung baba, magagaba na. Pulo, pulo! Ay, sorry. Pulo! Kung sa'yo, ingan? Ha? Kitang tawa na ako pulo, akong baba, sige nagdasok! Oh, pwede pag-ingon po kung magpahungit na ka. Relax lang, inay-inayira! Gina, ngaro ko diriya! Maya po na na, oy! Ingon ka, inainayan. Wa, man kay klaro kasabot. Ay, Ingon ko inay-inayan, pero doon nag-ingon gagmayan! oo nga. Bakit ako gamay? Grabe, mataan ni pati pagungit, tapulan kayo. Kanan mo yak! Hindi na lang nabing! Hinut, biya kanin buwangan ka! Pagbalik nagtrapo dira! Guys, ako gisabi. Dagang, isa, dagang reklamo! Pagtrapo! Dalo. Hoy! Sinaw sa mga motor, Roy! Putik ka may apil tiles! Naunsa di ka, Mr. Lee. Basta ako galing mo trabaho. Matik nga, sinaw na tanan. Napilon ba na ako nagtapo ang bato? Relax, kalmahe lang. I-relax mo mga kusog ba? Init ra kay ka pero tinood lang murag naganahan ko sa mga performance ron. Naunsa di ka. Basta mga trabaho galing Mr. Lee. Matik na si Papi di ka. Oo. Gusto kang triple time? Oy, maurot kwenta na imong kusog dira ha. Pero kay tungod kay naganahan mo ko sa mga performance ron. Nakay reward para sa kuha. Uy, reward? Unsa man na? Ndangin na diya. Tiwasar na ugma. Yes! Salamat, Mr. Lim. Pasin ako.